Buntag yan guys. May mga merkado, may isda, manok, kamunggay, ganun. May kuwan, sibuyas, pitsay, may limitito ay. May patatas na kung hindi nagpanit. Ewan ka pang merkado kahapon kay nagkuhan ko sa mga wire sa balay, hindi ayos. Karong kanang-kadlang ko na inuhan, mga alas 5 ni gawas ko. Okay, alas 5 siguro ito guys, ni gawas ko. Ano ko na yung paspasan guys kay mag alas 6 na ba? Ako na yung matang nagkuhan. Manok. Kaya mo kayo ko nakamata guys. Mga 4 pa lang nakamata na ko. Yung tako mo itong merkado, pumalit lang kong tutudaan. Sa'yo mo kung nakamata, tulog kong merkado. May mulakaw ko sa bami. Ako lang sa Ibilis, Jijin Ricadyot. Darawang giluto guys, patatas darawang giluto. Kay kaning uban. Ugmaan ako ni, ay butan ako sa rep, napaisda guys, napay manok. Mo niya akong giluto guys, kay mo niya request gahapon pa. Tulog pa man siya kay sayo pa. Ako ratong pukaw niya kayong pa imnog gatas din pa exercise on puto nako. Kita-kita ra taon niya guys. Ni ko magpamahaw kay mulakaw pa mi mama madto pa mi hospital. Hi guys, good afternoon. Ug maayong udto kaninyong tanan. Ang ganda nga po lang mahurot. Kanta guys ug gapon. Kun notpick na ko ano ta. Mana paniad to? Saan gyapon siya? Bugtik na, bugtik. Sabi ko sa mabilinan guys, sa tawar na siya, narimo mo grabe rin. Naglakon. Kaya ibalik si mama sa ospital. Okay, follow-up pick up kayo manaya mga ginom na antibiotic. Atong tanaw no unsa na resulta ba? Kung nawala na ba tong klima. Kinalang jud ato matimanon natong ginikaran guys kay usar ra ba ginikanan di ka ilisdan. Ng asawa pwede ilisan ang ginikanan dili. Ug unsa nimo giatiman na gimong asawa? Mas labaw pa nimo atiman na nagimong mama kay ako pag diram ko nimong alidan. Ja. Si mama dili na. Dili ilisdan ay punan. Mo kan ang ginikanan din dili ka ilisdan nang atong timanon naong ibalik kay manang antibiotic gabi ilas dayon follow-up check up na natuntawa na klima wala man putisig wala murag man tagsa na lang ba kanang katong mga last na ginom niyang tambal murag tigawas na yung klima so una kapsi ka no murag kandaron pero wa naman natruma na ba ko ospital Saan ka mo sa ospital? sa kabulan ng kaduha utang balik dito sa na-admit ka tapos dito na po napirahan mo nang natruma na ko sa hospital madlo ko. Ang basta ti Robi. Nasa mas dunjun din nga aramang ka. Mataranta man inagkuan mataranta man siya. Kung nga ang inang natawanan magud na siya sa ospital ti. Ang jamana sa ospital. Madlo sa hospital guys, mataranta ko basta na sa hospital. Bitong si pirahan na yung doktor kanang palit anin kuan kulang na lang madagandagan oy. Ang taranta magka-relax ra. Di gyud mo jud ako. Makuan bitaw na sa hospital. Mataranta. Muna ako magkasakit di ko pa hospital ay. Hindi na lang ko magsaba-saba antod. Ana. Adyo ko yung nagmataranta pagkaroon nga ikaw magdani mamas ospital. Di hoy, atik up naman. Kasi nagdiyang kahinang loob ug muan nag ospital. Madto hospital Ano bitaw. ka mahaglak na may doktor. Mabito na ay doktor hindi ka mahaglak ug unsa matarang ikaw nun mataranta. Muna ako magkasakit di ko magsaba-saba para di ko mag-hospital. Pabuton lang na ako na hindi na kaya. Magmay na nung ka kay imbis kay maadyo pa kay nagpa-doktor nimo di na nun maadyo kay mo Di, gipasalan. kung magmahay kay di mo ko magsaba antod na siga na lang mata na. Punong na ginawa. Aw ikaw bahala. Kung nahalala nimo. Ay ko bala. Hindi pa ka gusto mo tasog yung mga kinabuhi.
Kung gusto pa kang mataas ang imong kinabuhi, huwag na kay pamation, magpa-check up ka. Ike, magla kag ospital. Mga kagawarmal, magla kag ospital. Ang gani ko nagla kag ospital nga. Bitay na kus kamatajan. Mga kamadlo. Yung ka, wag kakatulog kay na yung multos yung gitulgan. Yung gigdaan. Kamadlo. Alam nga, kaya katong higdaan naman dito sa mga kritikal. Yung ka na di ka makatuloy. Kaya katong ang gipulihan, dito man nila gitabang. Matuningan tong katapad sa bed ba nga ang gibalinan. Nangutana sila ni nga. Day may gani day kay nakatulog ka din ng imuhang gigdaan. Yung kunang gabi wadyo ko nakatulog kay lain ka sang pamati na murag pirming mangungung. Nin pala to day tanan nag nin pala daghan na dagi pang tabang dadto nga kinabuhi kay igdaanan dadto sa mga kritikal. Kana bang naglisod sa? Nadlo ka human ha. Wa mo ko naghaglak, na lain lang ang pamati. Ako nagngisa dadtong kwartuha. Di ka ngay mataranta kay nakas ni mo ang loob kay laki good ka. Lalaki, ngam lalaki, di wala di kadlok. Oy. Bisa ginon ka iso ginonan kay kadlok ko. Kasagaran mga laki, mga lakas ng loob na. Huwag manguyab lagi, lakas malagi loob. Bitaw sa hospital may inaloob sa hospital. Di pero pan man tanang nilang ko kuan komportable pag nag-hospital. I know, nung nadyo ka sa ospital, makapangina ng loob. Lahi mong gudog na sa hospital. Lahi mo ang pamatig nakas. Ospital, bisag wa kay sakit, mura na kag masakitin. Karaw sa dre, bilin ka na mo, kadyot, mga muli may mga alas. Ako na. Ano po na? May camera pasyente dito. Ayun, palop-check up naman na. Tingnan naman na siya ng doktor. Kunya nay, akong gipainom nimo na ito, siklab, Music amusiklab, lab. nainlab na. Huwag pangutanan ko no kas doktor maog na in lab na ba daw kas imong giinom nga music lab. Hindi na kasi, kung sa antibiotics, hindi na mayo. Magani nga tayo pa, check up ug balik ron og ni kuan na ba na imong heart. Nainlab na. Kung nagpitik na ba daw balik. Lako na rin to guys, nahilis pa. Ang gandam pa. Bahumot pa siya kay makita na po siya siyang doktor. Doktor niya ang upaw. Yung asawa na magwapa na ba? Hala. Nadi asawa day. Ay, yung asawa doon eh, gwapa yung asawa. Murag, doktor ka. Musa po yun. Kita di ka siyang asawa ma. Maritis po. Oo, kita ko. Hindi ko kita Ito, taka asawa. Kau ba ng doktor asawa? asawa, lagi niya. Paano naman? Ano, nakaalam ko. Kaya nag-ukbo sa iyang abaga ag babay. Jesus. Maritis yun ka, Linda. Nagukbo ko no. Ano nakalam ko? Sa naglingkod Di ay? ko sa bangko. Tapos kuanto sila nag-istorya tong doktor niya. Wa pa dito ni Dugol nga ko niya. Dugol tong sa kababay doon. Nagkuan sa iyang abaga. Sa ospital na nga lang, nang maritis pa. Ah, nag-sweet sila. Oo, di. Ano nga iyang asawa? Yan na, mga mga nurse go doktor. Nga mag-sweet raman ka ug wa mo relasyon. Pwede dia mag-sweet ug wala relasyon. Pwede ko. Taka raman ka. Atik-atik ra. Awa, layas na ko na siya. Lako na! Nagdali na siya kay makita siya siyang doktor dito ng upaw. Nagdali siya ulakaw. Lakaw sa mi guys. Nanami sa hospital guys. Taguot pa mi sa tawag sa doktor kay wala pa man. Ang guling ko sa mama diyaw. Siya raman usaw may link. Wala na daw. I-continue lang mong vitamin. Oo. Yan, nag-inom ang ko. Kung ano daw kayo, naman ko ulcer na.
Karin na mag-umi parasol. Wala namang kaubayan na nag-ina. Oh, ang wala na i-continuous dok. Oo, umi parasol. Vitamins na siya daw? Dili, parang nasa kuto-kuto. Kuto-kuto? Oh, kuto. Wala na ako i-continuous dok. Oo. Nakalisya dok may akong di vitamin kalisiya. Immune pro. Sige na lang na. Padayon ako din sa kuto-kuto dok. 30 minutos sa dito. Pagkakanaw. Dali na lagi mo. Wala na may kuan. Wala man nang iyang doktor no pa. Pero na-check up. Oh, wala na. Okay na? Baka nauna ko doktor niyo ka ng ice cream. No, ito sa loob mo. Tanduwa yung ay saging. Yung ka. Tanduwa. Oh, ang talo ka, hindi mo mang gilinin dyan dok. Emergency dito naglakaw rin ang. Jesus, pakawat mo ka na. So balik kami guys. Dali na kami guys, di ba magdugay kay palop pinangkuan naman gi. I-check ra siya din. Wala na may klima sa baga. Wala na siya klima. Kumbaga okay na. Ang iya lang padayon ug magsakit yang kuto-kuto katong gihatag na kuan. Malox. Karon na naputani. Kaon naputani. Ano, masaging ma? Saging. Hindi ko nag-isip. Alala! Oh! Si mama, duha ra man lagi ni. Di ba sa mukha na may pig pie dre oh? Siya. Ano? Ako dito tagaan. Grabe na pa. Siyempre. Nasa ko ah. Kano Hindi mo nang tulo. I love you man. Ako yung mag-love you man to. Kaya lang duha. Kaya bisag duha rin busok man. Ang nango. Ah guys, na. Busok, mura sa ngaping. Sabi ko maabutan mo hapon. Lapay, dali naman. Atong doktor may nagkuha niya, nagkuha mo. Maganta guys, sukuan guys. Barbecue. Agi ikaw ma? Hasta mga nurse, katupon nagatiman niyo dito, mo po yung mga nurse. Magkapon. Ngalhan ka. Wala, mas man ko. Guys, mga anta. Saging. Tungtuwa ang bata kitag saging. Ay anak, delikado na. Ayaw na. Magkaan kayo mag-stick sa gilid siya. Uy, yung saging nga, bikin na malagiliso. Ano ito lesson saging? Salamat mas Ginoo guys na wala na yung plema. Okay na siya. Wala na yung ito na lang yung malok so muhapdi ang tiyan dili pirmi. Di pirmi imnon. Inmo nagmuhapdi ang tiyan. Mga pirmi ratang malipayon guys. Para ato mga sakit ibanla sa atong katawa. Oh, yun ang katawa. Oh, Ang tag. yabo na. Sa tira ni bala ko. Dapaw? Lutong na rin sa akin siya. Namin ay lutong na kaagad. Lamig kaadyo guys, sagsaging. Okay, kuan man kanang sana. Parang kalutong. Lutong kayo. Nasamot pa dyan gilutong kay gibaklay. Init kayo. Og di bakla di malin. Baklay pa yan, iluy kayo. Ah, sorry ni. May yung gipalitan kay formalinan pud si Jana Nuri. Ang sugatan sa puo. Luoy. Gila po na sa kamu to eh. Ano pa? Stick. Kulang ra? Kuwang lang dapat yung palit na po. Ah, napo, di ba ito ma? Oh, Anam narabag kagot agang gastir. Pag unang suot na dani. Hindi pa ni nga ni kahot karon kahot na dari sa kabagaw. kuya. Kamat sa Ginoo. Sa Ginoo na. Ra, di kayo magpaniwang. Dugo ko ni mama kay kuan ta. 120. Nulmara. Ni kuan day medari guys, gibisita day mig mga taga health center ni ngari Patuon dito. kahapon pa-reporton kuno ko dito sa kanay center kay check up nila aga ang kuan dugo.
Sige, inom tubig. Very good yun. Sige. Amis. May nang taga health center kay na ipakialam no. Siyempre, maka-record may lang gikuha na, di ba guys? Akong gibisita guys og Pari namin okay ibusura. na ba daw ko. Ikulbaan lamang ko gahapon kay diha may ang singgit das gawas ni gitawag kagahangan. May taga kuan di ay taga center di ay nangamusta sila na sa kay mitang ug sanay tabog na ho. Mo to nga nang gistoryahan nga itupik kagahang kuan pagbuntis. Ano sayang lagi guys jawa man tay mahimo nga. Nga naman gadyo di ramang pud ako mo ay nahitabo ngay nga na daghan man pud mo nang dawat ra pud na guys nahitabo na sayang man pero wa tay mahimo di lamang gyapon tamawad ano kuan paglaom kay naman gyapon Ginoo nga bantay nato sa kanunay guys salig lamang gyapon tas kuan guys Ginoo kita nam din sa gatoy isalig nato sa Ginoo guys matud pa ni Junjun ikatawar ako nung mga kasakit o problema kay arong dali ra mawa ay pakalimuot Di na magpaga ko sa workit na ayaw na. di ba nga nagtagasin ka nga bawal daw mo duo di ba giingnan ka nga bawal daw mo duo ako na mo Nga nang mo dool day, di pwede mo dool. bawal daw Unsa may purpose? Nga di pa doolon. para di mabuntis bitaw di jud ka mo minaw giingnan bitaw kas taga health center na Pwede pa bawal mo magbuntis, duo. magbuntis pa ta. Mo pag gani pag-opera, adyo yung isa pa ka buwan gi ka na opera din sunod buwan maburos na. Di ka makasaban sa doktor. Uy, pagbut sa Ginoo ay mahimo uy. Di ba ginagkabawal ka nga pag-iwan? Abi na kog mga pagbut sa Ginoo tanan, nga di man to doolon. Ging na nabito kas taga health center nga bawal sa kamudugaw. Diya karon nga deket-deket Baita na ka. guys. 3 years na nga hindi makabisbis, bawal pa pa doolon. Ngano kaya? Mangurinte. Magbabay na tabi, manguhay na tabi. Magbabay na ko na siya guys, asa ka? Asa ko yung nagmanglaod ka guys, di ka pa doon. Asa ka? Dali ra. Makaluluoy kay itsura, pinanana ba? Dali ra ang taon. Dala, dyan kay bawal mo doon. Sige na mong gangisi ha. Islit lang na yung now nga. Ay, kay Majo. Para maanod. Ikatawar ako ng mga kasakit guys, ug mga kagawanan kay rong maanod ko no. Mo asa man maanod sa imuhang buhak. Inigkataro. Madala man na sila. Bahala og kananay kuan ta. Atang kinabuhi pa pobre ra. Basta. Pobre, basta malipay. Sabi ng Panginoon, kayong lahat ay pantay-pantay, walang mayaman, walang mahirap. Tayong lahat ay tao lamang. Bawal lagi daw mo dugo. Dito, bayak na lang ay. Ayos ah. Excited na. Excited na mo 3 years. Atras no? Ako tong chatan si Dok Dok. Parang awa mo na. 1 month na ko guys. Pwede na maglambada. Gara-gara aron naglabdag ko. Labdag ulo aron ma. Kuan. Ingon ka, agat ang kasakit at ang ikalipay. Taysa, di pa karon. Unya agatong kalipay o pagpalitan og kasakit kay mabugat. Sao na. Magkatawa pa kay ta. Muna nga ang kasakit, at na lang ikiay. Lisod yung makakaog saging guys, nasa ba? Kay manggawas si tinaguan, sige ay ko na siya. Kaya ko na ba? La. Gara-gara do. Babay na tabi oy. Magbabay na kunomi guys. Salamat sa perminidyong pagtanaw sa mga vlog guys. God bless nidyong tanan. Diyan magamping mo sa kanunay. Bye guys. Bye-bye. Sunod na po ng video. Peace be Mga with tawa na you. po ta. Ano siya ano? Chuk. Ano? Ano po? Ayaw na din na uso ano? Sana di mo ko Bye-bye guys. Bye-bye. Uy, klaro.